Naaman, Gihasi. Kailan mo na yung Gihasi? He was close to Prophet Elisha o Elisha. Sabi saya, Eliseo. Kinsa man ni si Eliseo, mao ni siya ang nagsunod kay Prophet Elijah, kang propeta Elias. O kini si Gihasi nag-serve kay Prophet Eliseo for several years. For how many years? Ang gani, si Gihasi ang kandidato nga mahimong successor, tagasunod ni Prophet Eliseo. Sama nga nahimong successor si Eliseo sa propeta nga si Elias. Batanawa, he was overcome by greed and lying. Nga naman, na-overcome man siya, unsa dayon ay tabo kay Gihasi. Usa ka adlaw, usa ka panahon ni ana. Usa ka panahon ni ana may sa Syria o sa Israel misulong ang mga Syrianhon. O niya nakabihag sila og usa ka batang babae nga Hudyo, nga Israelites. Nakabihag sila. Og sa ilang pagbihag, samtang atua ang maong babae sa panimalay ni Naaman. Nahimong kini si Naaman usa ka general. Usa kini ka general sa mga sundalo sa Syria nga adunay sangla. General nga hilabihan ka isog. Isog pa ni siyang turi. Kini nga general. Kay niadto ni siya dito sa Israel, gisulong niya ang Israel ug bidaog siya ug nabihag niya ang babae nga nahimong sulugoon sa iyang asawa. Ug usa ka adlaw ni ana nakita sa mao nga bata si Naaman ang isog nga general nga labaw pang turi. Og mingon gingnan niya ang yang amo, ingon niya, kung kabalo pa lang kini si Naaman, kung kabalo pa lang kining akong agalon nga si Naaman. Maadunay tao dito sa Israel. Maayo gid siya. So karon gi-report kini sa asawa ni Naaman ngadto siyang banaw gingnan niya, may mananambal dito sa Israel, ingon ning bata. Miadto si Naaman dito sa iyang king, ug miingon siya, muadto ko dito sa Israel kay dunay mananambal dito. O miingon siya, pag-adto dito. Nagpadala og sulat dito sa hari sa Israel o ipakita dalahin ni dito. Miadto si Naaman uban sa baldi-baldi nga bulawan kay ihatag niya sa mananambal. Sakay sila karwahig mga kabayo, kuyog nga sundalo, miadto sa palasyo sa Israel. O gihatag ang sulat gikan sa king o sa diha nga nabasa kini sa hari sa Israel. Gigisi niya sa nila og nasuko siya. Ingon niya, "Gusto may gusto niyo gubat kay nganong muanhiman mo sa kuwa nga mananambal ba ko?" Nakabalita niini si Eliseo nga posible adunay dako nga mahitabong gera sa ilang nasod tungod kay nasuko ang iyang hari kay Naaman, ang general sa Syria na miadto sa iyang palasyo. Sumingon siya, "Panhiya ka ng tawhana sa kuwa." So sa laktod na pagkaistorya, miadto si Naaman kay propeta Eliseo. Unya, disugat siya, sa may tuyo nimo. Ingon niya, yan hiko kay nakapalita ko nga usa ka mananambal ug kaya nimong ayuhon ang akong sangla. So ingon si Eliseo sa iya general, inani imong buhaton. Kita ka anang Jordan River, salom diha og kapito. Suko si Naaman, ingon niya, nabuang na nga. Ano pasalumon man ko gusto gani kumayo niya pasalumon ko naman Jordan River nga mao'y pinakahugaw nga tubig diri sa atong nasod. Hugaw kay ng tubigan na pasalumon ko nimo. Ingon tong right hand sa general, siya, sige lang, sir. Buhata lang. Wa may mawala gud sa imo ha. So may kanaog si Naaman ang general og bisawom dito sa tubig. Kapito ka higayon. Din sa kapito nga higayon, paghawas niya, naayo siya sa iyahang sangla. Ang yang lawas niya, ingon pa sa termino nga gigamit, murag panit sa bata nga bag-ong na tao. Sa kalipay ni General Naaman, kuha niya, gipanaog niya ang tanan ng mga bulawan na baldi-baldi, kahon-kahon. O sanina nga napulo ka buhok na puro mahalon, o ihatag ato kay Eliseo, kay propeta Eliseo. Pag abot kay Eliseo, miingon si Eliseo, dili ko mudawat anak, dalahana, balik sa imo kung nasa kagikan. So,
Walay na imo, namugos ang mao nga tao nga general. Kuhaan ni palihog, nis lang kay mao ni. Ha? Pero ingon niya, dili ko mudawat ana. Dalahan nagbalik sa kikikan. Wala ko nang ginahanglan ana. Sa lakto na pagkaistorya gikargag balik ni Naaman ang mga bulawan og may pauli uban sa pagsaad nga walay laing ilhon nga Dios siya kundi ang Dios sa Israel. Samtang naglawig sila sa dalan, gikukod silang Gihasi ang right hand ni Eliseo. Gikukod o gipahunong, sir, kadali lang. Sa may tuyo nimo. Sa may duha ka tawo may bisita sa akong balay o sa balay sa akong agalon nga si Eliseo. Tagai ko ana bisan gamay lang. So gitagaan. Gikuha ang bulawan o gipadala kay Gihasi didto pabalik sa balay ni Eliseo. Pag abot sa balay ni Eliseo, ningon si Eliseo, asa man kagikan? Isa na man ko diri Sa wala ba'y nakakita sa imo ha? Nga nakiksulti ka kay General Naaman? Kanang kwarta, kanang mga bulawan, kang gisa man nimo ihatag, na makakday siya. Walay bisita sa ilang balay. Ug miingon si Eliseo sa iya, mahimong matinunglo ka. Ang sakit ni Naaman nga sangla, mutakboy kanimo og hangtod sa imong mga kaliwatan. Diha, napuno ang lawas ni Gihasi o sangla. Hangtod ang iyang mga kaliwat na himong sanlahon. See? Sa unsa nga sala? Sa sala, sa pagkabakakon ni Gihasi. Sa sala, sa iyahang pagkahakog. Sa lakto na pagkaistorya. So, na morning, midangat kay Gihasi because na-overcome siya sa iyang kahakog o sa iyang pagkabakakon na puno siya sa sanla o ang iyang mga kaliwat. Now, sin of religious hypocrisy, speaking godly words, but doing the opposite. Careful ta, ana. Sin Gihasi, one, or he is the candidate o nga mahimong successor sa iyahang master nga si Propeta Eliseo. Pero because of greediness, because he lied, nahitabo, napukan siya siyang pag-alagan. Daghan na mga tao, hipokrito. Mga tigpakaroon niingnon, they speak godly words, but doing the opposite things. Wato kag simbahan, paguban nimo adto simbahan, wato kag sabungan, wato kag hantakan, kay mamasin na makadaog. Pag human nimo simba, mo diretso ka sa imong amigo kay dunay inom dito Basig na mang-invite sa inyo diri nga, human nimo simba diha Brad. Diretso diri samal kay birthday na ko ron. Basig mo diretso ka, unya, naay inom-inom dahil dito These are the people na napukan sa pag-alagad sa Ginoo tungod sa iyahang sayop na pamaagi. Basig maingon ka niini kung dili ka magbantay.